yang gusto kita. Gustong gusto kita. Tungod kay duol na kaayo, ni diretso og halok sa kong aping. Wala nakapugong inyong angkol. Hagoy, nasya ko kay ana ra ba akong lola nga dili magpahalok sa daghan nga tao. Pero kung tago-tago, pwede ra siguro. Kini bang konserbatibo pa kaayo ang panahon? Ana ko, nga huy, ano ka man? Mura sad kunuhay nga wala ganahay. Ni-smile lang siya kay nakascore na og halok sa kuha. Pero wag yun buhii ako ang kamot sa ilawom sa lamisa. Mura na yun og gikuryente. Nadugayan, giganahan naman lang sad ko. Kaigat na yun. Hangtod na humana ang disco, kadlaw na to. Nauna na og panganaog akong mga kauban. Kami kay naulahi pa. Mura gusto pa siguro niya nga tabangan og panghipo sa mga waiter. Moto nga panaog na misagdanan. Og naguna ko. Nagdali-dali siya og gunit sa kong kamot. Human gisandig ko sa wall sa may hagdanan. Unya ang usa niya kakamot, migunit sa kong kamot. Human ang usa ka kamot niya nakapush sa wall. Human kay nag-eye to eye nami. Ana siya nga, yung sinabi ko sa'yo kanina. Ana ko, ang alin doon? Ana siya, na gusto kita. Muakma na sad og halok na ako. Niya ako siyang giingnan. Nga uy, nakailang halik ka na doon sa loob ha. Di pa nga kita boyfriend, panay na ang halik mo. Di pa nga kita boyfriend, panay na ang halik mo. Pero mas nagpaduol na yod kayo iyahang nawong ug miingon siya. Idi sagutin mo na ako para boyfriend mo na ako. Kahasler man di ay niya ay. Unya ni tutok siya. Dili nako kaharong. Kaliki na bayod atong gabiuna. Pero usa pa siya makahalok na ako. Anak ko nga oo, sige na. Tayo na. Ako dayon nagiwakli ihang kamot, dali nako og naog, unya misunod siya. Gibira na sad niya ako ang kamot ug ana siya nga walang bawian. Anak ko nga oo ba? Boyfriend na kita. Pero may request ako. Secret lang natin to. Huwag mong ipagsasabi kasi ayaw ko na intriga sa trabaho. O gihalukan na pud ko niya. Nindot na kaayo iyahang smile. Ikaw ba'y sugton dayon? Wala na gipahago, dili ka ba malipay? Giagi ko niya sa santong paspasan. Pero bitaw, ang uban ng mga muyab na ako sa una, sunod-sunod man intawon. Naay nanguyab na ako na medyo bad boy ang dating. Ang among gibuhat sa akong mga barkada na nulod mi sa simbahan. Kay timing man nga naay charismatic. Nangapil mi og kanta. Sayaw sa Alive, Alive, Alive Forevermore. Sing Hallelujah. Unya itaas man na ang duha kamot no. Unya magsayaw-sayaw. Agatong nanguyab na ako, nahimuot ko nagtanaw nga tigasin biya. Unya nagtaas-taas pod sa ihang kamot nga nisayaw sad siya. Samtang nagkanta sa Alive, Alive Forevermore. Todo gyud ihang effort nya pagkahuman basta di ay. Pero balik ta kay Lucas. Syempre, sugot siya sa kuang kondisyon. Kay mauwaw ko nga ako siya dayon nga gisugot. Unya basin dili sad katuuhan kay gwapo biya siya. Basin mo ana sila nga nangandoy ra ko. Nag-tricycle ra ko pauli unya kuyog siya pero didto ra ko sa may highway nagpanaog. Gusto niya nga ihatod ko pero anak ko nga dili lang kay duol ra amo ang balay. Bisan layo pa yun. Pagkaugma, sulod na sa trabaho. Lunes pero nagluya ko kay wala ko'y tarong tulog. Sige gunahuna nga uyab na nako si Lucas. Kapaspas sa diskarte. Nibati sad ko kauwaw nga ako dayon siya nga gisugot. Unya wala payud kaayo ko kasweeto niya. Pero anak ko nga sige lang, kay dili man sad na sila seryoso. Ngita rasad na sila diri og kalingawan. Basta ulitaw lang. Pero wala ko nagsaba-saba sa mga kauban na uyab na mi. Nya sige silang pangutana kung diin pa daw mi kay mura daw ko nga wala panitugpa.
Anak ko, nga kamo mo ay diin. Pag naog na mo, wala na mo. Anak sila, nga anak manggod to si Den, nga dili na mo huwaton. Dili man pud ka pasagtan atong imong ka-date gabi. Grabe kantsaw nila nako. After 2 days, nanawag si Dan. Anak siya, ngayong totoo, balita dito nag-girlfriend ka na ni Lucas. Nangutaan ako kinsa gisulti. Tabag si Dan, nga sino pa? Si Lucas mismo ang nagsabi. Mao na gini ba? Kauwaw bagyod lagi. Unsa kahay gipanabi niya dito sa site. Sa mga to nga ako din siyang gitawagan. Ako siyang giingnan, di ba usapan, secret, bakit mo pinagsasabi dyan? Ito bag si Lucas, nga para wala nang manligaw sa'yo. Alam ko kaya na gusto mong i-secret para makipag-date ka pa dyan. Mula ngayon, wala nang manliligaw sa'yo dyan. Gibati mansad ko og kaanyagoy. Tungod kay daghan ang nakabalo na uyab mi, sugod ng mga komento nga, nako, iiyak ka lang dyan. Silosa ka ba? Kung hindi, okay lang. Pero kung silosa ka, nako, masasaktan ka lang. Mukhang babaero siya. Itsura pa lang mukhang maraming girlfriend. Anak ko, nga relax ragod mo. Kabalo ko nga dili na seryoso. Gusto ra na nga nailingaw dire. Di bali ng babaero kay guwapo, naay itsura. Kanang dagi nito na og nawong humandaghag chicks mo na'y sakit sa dughan. Ningon pod si Lizal, nga boyfriend na day mo ni Lucas. May girlfriend na ata yon na nasa abroad. Murag dili gid sila happy sa kuang choice, pero bahala sila. Samtang nangagi na ang mga adlaw, hinay-hinay na sad nako na nailhan iyahang kinaiya. Sweet og caring gyud si Lucas. Unya PDA gyud perme. Kanang mga on mi sa restaurant, mukalit lang gyud og panghalok bisan naay mga tao. Ako gyud siya nga perming sa wayon kay lagi konserbatibo pa ang panahon. Nya human permi gyud na nga gagunit sa kuang kamot. Pero siloso man sa di ay tawhana. Dayo sa katawag ni ana siya nga, "San ka?" Tubag ko nga sa bahay na ako. Dan mingon siya nga wala ka sa bahay niyo. Yung totoo, nasaan ka? Itubag ko nga sa bahay na nga ako. Dili gyud siya mutuo. Dan mitubag siya nga basta alam kong wala ka sa bahay niyo. Pero mitubag ko nga bahala ka, ayaw mong maniwala. Natingala gyud ko nga nung dili siya mutuo nga tinuod bang gyud nga na ako sa balay. May na si Lucas nga wala akong naririnig na mga manok. Mo di ay kinaamay mga manok akong papa sa likod. Pero mi di ay niya mabatian ang mga tilaok sa manok pag mutawag. Sa akong kibuhat, niadto ko sa likod. Anak ko nga sige, antay ka. Parinig ko sa iyo ang tilaok ng manok. Unsa basad nga kahilom sa mga manok. Ako ang giitsahan og bato. Wala man ni tilaok. Ako nang giduol ang usa ka manok, ako nang gipitik, wala gyud ni tilaok. Nagpitok-pitok kara hinuon ang mata sa manok. Mura ko giango-ango didto sa manukan. Bisan unsa na akong gibuhat sa mga manok para mo tilaok lang. Wala gyud ni cooperate ang mga manok. Nga naman sad sa kadaghan sa hayop, manok pa man ang gihimong timan-an. Pwede man unta na iro. Mas maayo pa untang iro kay imo lang batuhon, muaw-aw na dayon. Unya kay hilom man gyud ang manok, pero tibya kainit dito sa luyo. Ako na'y gisapot niya. Ako siyang giingnan. Kung ayaw mong maniwala, bahala ka na nga. Unya ako na'y nagsapot-sapot para human ang istorya. Siyempre, para siya na pod ang mag-ulog-ulog na ako. Absuelto dayon ko. Malipayon kay mi nga magkuyog. Magsigi siya katawa. Malingaw sad siya nako kay tabian bi ako. Pero usa din ako gisugot si Lucas. Naapod ko'y nauyab na engineer. Pero ni uli man sa Manila. Pero mga 1 week karami ato nga nagkauban kay nilarga na siya. Pero ana siya nga mo balik daw siya.
Since nag-enjoy na ko og pirmi uban si Lucas, nakigbulag na ko sa iyaha. Pero nikalit man og butho, nibalik gyud, kipangita mo ang balay. Nakaabot gyud siya sa mua, mong nailhan siya sa kuhang amahan. Una, wala siya ni sugot pero wala gyud siya nahimo. Kay mas modako ako ang sala niya kung magpadayon pa mi. Nakabalo kong papa nga nag-two-timer ko. Giayo ko og kasaba, kay dili na binuhatan sa tarong na babae. Anak ko nga pareho man na sila, dili man na seryoso. Anak si Father, unsay dili seryoso si mohang mata. Nga giari ka na nga gikan pa sa Manila. Nag-super saiyan na pod. Sa moto, pagka November, mag 1 month na pod may ni Lucas. Pero wala ra gihapon ako siya gipalaila sa akong pamilya. Wala sad siya kabalo asa gyud amo ang balay. Igo rami nga sigig date. Dito may nag-celebrate sa private na beach resort pero gamay ra na resort. Og maoning humol-humol na sa dagat. Dalaga ko sigakos. Sugod na ang panginit. Kalami naman lang gayod kiakson si Lucas oy. Unya kay dili o kabalo mo lang oy. Aw. Kapyot gyud taon ko niya. Ampay pod siyang uncle. Murag na in love na manggid ko aning panahona. Kung pwede lang nga dili na muhawas. Hangtod sa nahumana ako ang contract, gitawagan sa dayon ko sa kong iyaan na palargahon sa Manila. Ugma daw dayon. Tungod kay naa naman ko'y kwarta para pamasahe. Kuha dayon ko og ticket. Itawag sad si Lucas kay muuli sad siya sa Manila. Palukat siya nako og ticket sa eroplano. Unya pagkaugma sad iyahang flight. Nasyak siya sa pag-ingon nako na ugma sad ko molarga. Pero basra. Ana siya nga pupunta ka ng Manila. Ana ko nga yap. Moto nga nabag-o iyang unahuna. Ana siya nga wag ka nang kumuha ng ticket sa eroplano. Magbus na lang ako para sabay tayo. Sa moto nga dungan mi pagkaugma. Nag-leave lang siya og 3 days kay dapat eroplano unya balik dayon siya. Pero kay magbus ko, dungan na lang daw siya. Bahala na daw siya mag-extend. Samtang nasa biyahe, nindot man di ay mo biyahe uban ng uyab. Siguro nindot kaha kung magtaba na lang mino. Nakaana sad ko nga maayo unta na ibagyo para ma-stranded pa mi. Pero nindot kayo ang panahon. Unya makatulog ko siyang abaga. Human nakanganga pagyod, makamatngon ko iyahang ayuhon akong ulo pagplastar siyang abaga. Kada bus stop asikaso kay ko niya. Unsa akong gusto kaunon? Unsa pa akong kinahanglan? Pagabot sa EDSA kining first time pa uwat pa yun. Pero siya kay daghan na kaayog mga panghimangno sa ako . Asahing mabuti ang mga karatula na nakasabit sa bus. Unsa man sad pagkadaghan kaayo nakabutang maglibog ka. Dili pareha sa probinsya nga duhara may ibutang na lugar. Human kay vice versa. Tandaan kung saan ang babaan at sakayan. Mag-isip ng palatandaan na lugar para hindi ka maligaw. Kung maligaw ay magtanong ka lang sa police o security guard. Huwag sa mga taong makasalubong mo lang o dyan sa mga nakatayo. Huwag mag-practice sa pag-inom kasi maraming loko dito. Baka mapahama ka. Kailangang mabilis ang kilos mo dito, hindi katulad sa probinsya na aantayin kang makasakay at makababa. Kay tinuod, na-experience yun na ako ba? Kanang nag-atang ko og bus, maupay pagkatunob sa akong usa ka tiil, hapakon dayon sa konduktor ang bus. Muana dayon og larga. Nya ang usa nimo ka tiil nagbitay pa in taon. Kung luag imong sandal, siguro mura kag si Cinderella pag abot sa imong atuan. Wala na ipares imong sandal. Dili na biya ka ihunong kung naay mahulog. Human kinahanglang kupot dayon sa handle kay mo kalit sad og brake, mados mo sad ka. Perme gadali ang mga tao. Dagan pa siya og mga pahimangno. Ultimo ribulto dito sa EDSA Shrine, ihapag yun nang gi-explain na ako. Tudlo-tudlo sa mga building, diin siya nagtrabaho hangtod na abot na yun sa may kubaw.
Pag naog, ako siyang gipila-ila sa akong igagaw nga nisugat na ako. Human, goodbye na. No kiss and no hug. Just a simple goodbye. Padulong namin sa QC. Niya siya pabalik sa Pasay. Iyahal lang kong giubanan hangtod Cubao kay para ma-sure nga makaabot ko kay basin mo kalit lang kuno ko og naog. Unya, wala na sad kay siya mi contact na ako. Okay rasad na ako kay lagi mag-abroad na ang inyong iyaan. Kontento na ko nga nagkauyab mi dito sa probinsya. Human, lain na pud na life akong atubangon. Then December na to, nag-message siya. Nibalik na siya sa probinsya. Dito na sad siya gasugod nga sige og tawag og text. Ambot noon sa siya, nikalit man lang og ingon nga mag-resign na ako. Na-miss kita. Murag karon pa ko kabati ato nga gimingaw na siya nako. Then pila ka adlaw, ana na siya nga pauli na siya. Unya muduaw na siya nako sa may QC. Nananghid ko sa kong iyaan nga naay mo bisita na ako. Tungod kay buutan man, sugot rapod para daw makaila niya. Tinuod yun, nga pag-abot niya, pagkaugma, giadto dayon ko niya. Ako lang gihatag ang address, daghan kay siya pasalubong na ako. Pila kasi mana sad mi nga wala magkita. Ana kong iyaan nga mao na imong uyab. Ana ko nga, oh, ngano man, guwapo lagi. Haray oy. Nganong matingala man gyud mo nga makauyab ta og gwapo. First time ko nagipamistahan niya. Tubang siya sa kong iyaan. Labon dito sa probinsya wala biya gyud mag-ingon nga gusto niya nga mobisita sa balay. Pero karon namisita na. Ana kong ante nga atiman na ang lamisa kay para makakaon na ta. Nya ako silang gibiyaan sa sala. Pero namati ko unsay ilang giistoryahan. Anak kong iyaan nga Lucas. Isa lang tanong ko, binata ka pa ba? Tubag siya nga binatang binata po. Anak kong iyaan nga mabuti kong ganon. Alam mo na babae tong pamangkin ko. Ayoko lang yung may pupunta dito tapos mag-iskandalo. Tubag si Lucas nga wag po kayong mag-aalala tita. Binata po talaga ako. Sukad ato welcome na siya sa balay sa kuyaan. Permi siya nga may misita na nako. 21st birthday na nako iyaha kong gihikayan. Wala bi ako maanad nga hikayan kay sa probinsya butangan ra ka og cross na dugo sa manok sa agtang malipay na ka. Didto ko ato sa sala. Nikalit og ring ako ang cellphone. Ang ako ang ex ang nitawag. Ni greet ragod. Sos kay wala ko kabantay. Tuaman day siya sa kuang likod. Pagkahuman mo istorya sa akong ex, pagtalikod nako kay didto di ay siya. First time ko nga nakita sa iyaha nga nagsugat ang kilay. Human talikod diretso. Nislod sa kwarto. Kikuhay ang bag. Kay nagdala siya extra na ilisan. Dali-dali kog sunod niya. Mapagpasulod na ako sa kwarto. Pagawas na sad siya. Ako siyang gibakhag. Anak ko, nga wag ka nang umalis please. Nihunong siya og tikang. Taod-taod usa siya nilihok. Human, gitangtang ako ang kamot nga nagako siya. Human ni atubang nako, murag kakanunon og buhi ang tinanawan. Siyempre yung iyaan, paluyloy po dayon ang dagway. Gitutukan ko o gigunitan ako ang nawong og ana siya. Nga alam mo bang mahal kita? Akala ko ba tapos na kayo? Char, nagsalos na inyo ang angkol. Nahadlok ko pero nalipay sad ko sa iyahang expression. Seryoso gyud iyahang dagway. Nagkabuang kog sorry, unya iyaha kong gigakos. Human gikuha dayon akong cellphone, then gitangtang ang SIM card dayon iyahang gilabay. Ana siya, nga alam ko naman na kahit tinanggal ko yan, memorize mo pa rin ang number ng ex mo. Nasa sayo na yan kung ikaw ang unang mag-text o tawag sa kanya. Sumoto nga bag-o na akong number. Human siya na magsigi og check. Sukad ato ilugan ako permi og cellphone. Human itaas riyahang kamot, dili na nako mailog. Magkabuang nakog ikted para mailog nako.
paspas kayo makaato sa inbox. Kay keypad ra, bisan one hand lang. Pag walay mabasa sa inbox, hagkan dayon ko, sabay hatag sa kong cellphone. Dahil nato isa kay gayon, nanangil siya sa kong iyaan na isuroy daw ko niya. Kay lagi, walay lakaw-lakaw sukad nga nakaabot sa malaking lupa. Didto ra intawon ko sa balay. Gitugutan mi, ana siya, nga love, saan mo gustong pumasyal? Love na di ay ang tawagan na mo. Ana ko, nga sa Manila Zoo. Hastang katawa niya kay mura ko og bata. Ngano daw nga sa Manila Zoo. Unya ako kay seryoso gyud akong tubag. Ana ko, nga anong nakakatawa sa Manila Zoo? Di mo ba alam, na bata pa ako, pangarap ko nang puntahan yan. Kasi sa libro ko lang nakikita yan. Pero nikatawa siya, pero ihagyapon ko nga gidala sa Manila Zoo. Hastang lipayan ako. Kita siguro siya nga nalipay ko maong gituyok yun namo ang tibuok Manila Zoo. Humanana siya nga punta tayo sa mall. Then sakay mi og LRT og MRT. Kining uwat kay ta, na may card, tan-aw ra ko unsa iyang buhaton. Kay dili man pwede nga duhami ang mudungan og sulod. So mga to nga una siya. Kadali raman siya nakasulod. Human ako, nagsige na kog scan sa ticket. Pero dili man gyud mo isog ang kadtong babag na bakal. Sos, kay baliktad di ay. Paglingi niya, wala pa ko. Maayo gani kay nabaliktad dayon nako. Unya, dali dayon ko og sulod, kay bahasin mo gahi na sa tong bakal. Hadlo ko maipit. Hastang uwata yun nako. Moto nga gunitan ko niya kay daghang tao. Sulod sa train na honghong siya, nga humarap ka sa akin. Baka mahipuan ka. Yang usa kamot gagunit sa bakal ang usa nagakos na ako. Pagkalami sa kong pasto. Humot pagyod kaayo ning nagakos. Sige siya galok-halok sa kong agtang ug sa akong buhok. Pag-abot namo sa mall, nabag-uhan inyong iyaan kay wala lagi ni sa probinsya. Holding hands while walking with me. Nangaon mi dayon human lakaw-lakaw na. Unya gikalit ra ko og bira pasulod atong butik sa mga sanina. Ana siya nga mamili ka ng damit mo. Ana ko nga, wag na. Maulaw sad ko eh. Dili itaanad anang palitan kay mga tinubuan raman amo mga sanina og mga hinatag. Dili ka afford akong kinikanan nga palitan mi og mga bago kay lagi kabusra. Igo ra sa pagkaon. Pero siya na ang namili unya ana siya nga isukat mo to. Gidala ko sa fitting room. Human sunod sad ang sales lady nga naapay gisagbay dito sa portahan nga ipasukot. Alibay ko nga masikip naman. Para dili ba paliton. Sus kay moingon man nga patingin. Sumoto nga sukod na lang yun ko. Kada sukod na ko gawas ko sa fitting room kay ipakita niya. Muana dayon nga, ang ganda naman ng love ko. Bagay sa'yo. Kada pakita na ko niya sa ako ang isukod, sige sad siyag ingon nga, ang ganda mo. Pila po to kabuok ihang gipalit. Kung gilanta o mga presyo. Pero ihang gikuha og miingon siya, nga wag mo nang tingnan ang presyo. Moto nga gawas na mi, siya nagbitbit siyang gipamalit, then gunit lang gihapon nako ang pikas niya nga kamot. Nakaagi na sad mi og butik sa mga sandals. Una siya ni sulod ug gigunitan gihapon ko maong sunod lang pud ko. Ana siya nga pili ka ng gusto mo. Tubag ko nga mahal diyan. Tubag siya nga syempre mahal kita. Unsaon na lang gini siya. Hala, sige pili na lang ko. Ikapoy na ko maong nilingkod na lang ko. Siya nag-order sa size, human nangita pa siya gilaing design. Ug iyahang gipasukod na ako. Siya pa ang magsuot sa akong tiel. Ug samtang nagtangtang siya sa sandal sa akong tiel, nakaana ako nga maka-inlove naman gyud ning tawhana eh. Dayon na human na mig pamalit og suroy. Hangtod nakauli na. Milabay ang pila ka adlaw. February na. Valentine's Day. It was a romantic dinner. Human ang iyang yatag nako pagkadako sa teddy bear. Kung face reveal, kining teddy bear na lang akong ipakita. Then pagka March,
birthday na niya. Iya akong gi-invite sila ha. For the first time, ipaila-ila ko niya. Grabe, gikulbaan ko. Mas makakulba kaysa Q&A sa mga pageant na ako ang napilan. Murag judgment day yun na ako. Ako ray bisita, pamilya lang niya ang tua. Okay man po dihang family, gi-welcome ko. Sugod ato, permen ako niyang padtuon sa ilaha. Nasoda sad nako uban membro siyang pamilya. Makafeel na may nabisag tibok adlaw na may nga magkuyog pero inig panamilit kay muli na siya. Mingawon dayon may usa-usa. Ingno na lang daw siya siyang igagaw nga itulog mo na lang yan. Bukas magkasama na naman kayo niyang. Dahil galit na siya ingon nga baka makahanap ka ng kaedad mo. Anak ko, bakit? Sa edad ba talaga lagi? Anak siya, nga sana wag mo akong paantayin ng matagal. Gusto ko nang magkaanak, gusto ko nang magkapamilya. Nakalimot na sad ko sa kuang pangandoy. Kontento na ko nga naa siya. Wala na ko magunahuna nga mo abroad kay mingawon yun ko niya. Smooth kaayo ang dagan sa mong relasyon. Dayon nanangid siya ato. Namuadto sa siyang igagaw sa Batangas kay naay okasyon ug mawala siya og pila ka adlaw. Okay rapod ko, nakaununa pa ko nga mukuyog pero ana siya nga basin daw dili ko tugutan. Moto nga nananghid na siya na mo pauli. Akong gihatod sa gate unya wala dayon ko ni sulod nga naglantaw pa ko sa iyaha. Lahi mangyod ang iyahang abaga, murag bugat man. Makafeel kog murag problemado. Human, lingi siya, pagkakita niya nga naapa ko sa gate, nibalik siya. Human gigakos ko og pagkahuot kaayo sa gakos. Dayon, gihalokan ko niya og ana siya. Yang, mahal na mahal kita. Tubagsad ko, nga ako din naman, love na love kita. Dayon ana siya, nga pasok ka na. Mauto nga nisulod na ko, pero nilili gihapon ko niya. Murag na ay something wrong.